Hello mga kasuginlan, maayong buntag, kumusta kamo diha? For today's topic, ako ang ipaambit diha kaninyo ang kining ginatawag pulong pastor. Nasayod ba kamo mga kasuginlan na adunay nagkanalain na mga klase sa tao nga gitawag o pastor? Una, kining ginatawag biblical pastor o shepherd nga mabasa nato diha sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 5 ug unang Pedro kapitulo 5 bersikulo 2 ngadto na sa 3. Kining biblical pastor, kini sila gitawag gayud sa Dios. Gipili o gi-ordain sa iglesia o sa simbahan. Kini sila matinud-anon nga nagaatiman sa katawhan sa Dios ug tinuod gayud nga nagtudlo sa pulong sa Dios. Kining biblical pastor nagpaubos sa ilang kaugalingon ug padayon nga nahigugma sa katawhan. Dili gahom o kwarta ang iyang tumong sa pag-alagad, kundi ang pagtuman sa tawag sa Ginoo diha sa iyahang kinabuhi. Ikaduha, kining ginatawag title only pastor. Titulo lang ang pagkapastor. Nga mabasa nato diha sa Matthew kapitulo 23 bersikulo 5 ngadto na sa 7. Kining title only pastor, mao kini ang mga pastor nga walay klaro ang calling. Dili mo alagad, gusto lang nga kanunay tawgon. Mas importante kaniya ang titulo o ang pulong pastor kaysa pag-alagad o paghatag sa tinuod nga serbisyo diha sa pag-alagad sa Ginoo. Katulo, kining ginatawag self-proclaimed pastor. Diin gitawag ang kaugalingon lamang nga pastor o nagtawag sa kaugalingon nga pastor. Nga mabasa nato sa Jeremiah kapitulo 23 bersikulo 1. Kining self-proclaimed pastor, mao kini ang mga pastor nga walay klaro ang commissioning. Walay commissioning gikan sa Ginoo o sa simbahan. Kundili siya ra ang nagtudlo sa iyang kaugalingon ug nagpahimutang niini diha sa pagpamastor. Kasagaran ani nila kay naglibog sa ilahang doktrina kung unsa bagyod ang ilahang doktrina ug walay accountability ingon nga usa ka pastor. Ikaupat, hireling pastor. Pastor nga gihimo og negosyo ang ministry. John chapter 10 verse 12 and 13. Kining hireling pastor mao kining mga pastor nga nag-alagad tungod lang sa sweldo. Pero mubiya dayon pag-abot sa mga problema ug mga pagsulay diha sa ministry. Dili tinud-anay ang ilang pag-atiman sa mga panon o sa katawhan sa Ginoo. Klaruhon lang nato, lahi ang hireling pastor ug lahi ang tinawag nga pastor. Ang hireling pastor kay kini sila sweldado, kini sila adunay kontrata posible, kini sila kanang dili mo antos sa ministry. Kung magkalisod mo resign, muhawa dayon. Pero kining tinawag nga pastor, mao kini ang mga pastor nga gitawag dili lang tungod sa kwarta, kundi tungod sa misyon nga mao ang pagbuhat sa buluhaton nga may kalabutan sa iyang pagkapastor. Kini nga tinawag nga pastor, muantos kini og mulahutay bisan unsa pay unos o problema ang masinati diha sa kinabuhi o diha sa ministry. So mo nay kalainan sa hireling pastor o sa tinawag nga pastor. Ikalima, kining ginatawag controlling pastor. Pasabot, usa ka pastor nga manlulupig. Ezekiel kapitulo 34 bersikulo 2 ngadto na sa 4. Kining controlling pastor, ginagamit nila ang ilang gahom aron kontrolon nila ang tao o ang ilahang ginsakpan. Kini sila mahilig manghadlok. Hadlokon kanila kung muhawa ka, hadlokon kanila kung dili ka musunod sa ilahang gusto o dili ka mubuhat sa ilahang gusto usab ipabuhat diha kanimo. Kini sila maayo kaayo mo manipulate o nagapamugos sa ilahang gusto. Kining controlling pastor, mao kini sila ang wala gayod nagaalagad kundi nagahari sila diha sa kinabuhi sa usa ka tawo. Ikaunom, kining ginatawag servant pastor.
tinuod gayod nga nag-alagad sa Ginoo. Mark chapter 10 verse 43 down to 45. Kining servant pastor nag-alagad sama kang Kristo. Anda muantos alang sa katawhan. Diin nag-una ang kaluwasan sa mga tao o ang pagtugo sa espirituhanong bahin sa katawhan sa Dios. Ikapito o katapusan kining ginatawag fruit-bearing pastor. Pastor nga nagapamunga. Matthew chapter 7 verse 16. Kining fruit-bearing pastor makita gayod diha sa ilahang kinabuhi ang mga bunga diha sa pagkamaayo, pagkabuutan, pagkamatinud-anon, pagkamatinuuhon o nagbaton gayod sa usa ka maayong pamatasan ingon nga pastor. Diin dili gayud layo nga ang tanan nga ginsakupan niini mutubo gayod diha sa ilahang espirituhanon nga bahin. Kini ato ang gihisgutan ang pulong pastor o ang klase sa mga pastor dili aron batikuson ang mga pastor nga wala nahitumong, kundili aron ikaw makapaminsar sa imong kaugalingon o makahuna-huna ka kung pastor bagyod ka o pastor-pastor lang. Kana lang, ug daghang salamat sa inyong padayon nga suporta mga kasuginlan. Daghang salamat ug God bless kaninyong tanan.